7:51 na mga pamilya. Andaman na inyong mga requests o mga greetings. Kaya here we go. Our second question of the night. Ito na ang MOR University 2.0. 2.0. Mas pinasaya, mas pinakulit. Sagutin lang ang tanong ni Master Popi. At kung tama ka, May libre ka ng greetings. may libreng request pa. Ang daming matututunan. Mas aha ka talaga. MOR University 2.0. 2.0. Ito na ang tanong. Ito na ang tanong natin sa ating maywagang question. Ang pangutana. Kung mag-study ka og entomology, unsa ni siya imong gistudyhan? Entomology is the science of what? Blank. Ay ginastudyhan basta ga-study ka og entomology. Diba? Biology is the study of living things. Entomology is a branch of biology which studies what? That? Hello? Hello? Hi, Master Pops. Maayong gabi. Hello, maayong gabi, Day. Ang sa inyo mong tuyo, Day? Answer some question. Mag-answer ka, Day. Abi na magpalit ka sa tindahan. Oh, Pwede utang, Day. Basta kay ay mong bayad anak kay dublihon. Mga, sige, Day. Day, tagaan sa same name, Day, gani? Darlene. Garlene? Yes? Kanang... Taga-asa si Garlene? Santa Fe, Libuana. Santa Fe. Yes. Unsa nga school si Garlene gikan? National High School. Wow, mga bright daw na siya diha, Garlene. Ikaw na ba tong... I don't... Proud? Dili ko bright. Sila lang. Para safe lugar, para kumasayop, okay ra? Sige. Entomology, I'm sure gi-istorya na siya sa imong mga imong mga teacher. Siguro, pero amot lang ko nalimtan, Master Pops. Stock knowledge, sige. Ay gina-study nimo basta mag-study kag entomology. The study Insect? of... Ha? Insect. Unsa ang nga insect? Japanese, Chinese? oh no. Insect po nga Pilipino, no? Filipino, Chinese. Okay, correct! You know, I needed someone like you in my life. So, unsa imong request? Go! Doyog by Jewel Villaflores. Grabe. Actually, di na siya Jewel. Jewel. Okay. Jewel ang pagstorya na. Ikaw, be? Okay. Jewel. Nga, dili mo na yubang. Anong Jewel? Man ginaunta. Ato na lang ikuan kay para makatuon daw ta. Jewel. Diba? Jewel. Master Pop, tarong madali ta. Sige, greetings. Nimo, go. Para madali. Basta akong BF there sa may Igpit Opal kay Darwin Sernia. Dayan sa Galoso family. Riano Mendez, Tamara Valedor Abali. Dayon, Labahan, Golda Kiver, Ibaritaya, Paharon, Mabalos, Sambalon, Nereling Ganoy, Aris Family sa Barangay Santa Fe. Dayan sa kanalang dayan namin. Amen. Para kag nangadji og nubina ato mga. Master Pope. Ba? Grabe kay imong pangadji lugar ato. Litan niya girl ko dari nga say. Ba? Sa Memories ginani mo ba? Listen totally. Nay kopya. Nay kopya di ay. Pero paspas kay day. Oh yes, paspasan man gid siya. Para 15 minutes ra. Dagan salamat, Daya. Uy! Thank you! Napaday ko ihatag sa imong kaalaman, dagdag kaalaman. Sige, girl bell. Kabulo ba ka kang sa mga insects, di ba? Wala ko kabalo, Master Pop. Oy, kaning, kabulo ka sa ning mga fleas.
Yes. Katul-katul, makakatul-katul man the siya. one. Alam nyo, pag paakan kita sa mga fleece, katul-katul gina siya mga fleece. Uy, kiyang kagaw. Tungod ni siya kay nagkuan mo gudan sila na sila'y feces, ang ilang tain na dito. Ang ilang mga vomit na dito. Yung sana ni hapon tron. Pero musulod man gudan siya sa tong skin. Pero Ngayon? kabalo ba ka? Wala. Na mga pathogens dito nga mo ay maka-irritate sa imong skin. And then, the more kanimo kaluton, The more siya mukatag. So, ginatabangan nato ang mga pathogens nga mukalat sa atong skin. Dili. Katulon. Butay, alcohol diretso din. Ay, ang germs. Dapat Now I know. Kaning mga kuan, kaning mga nabaros na baka sukad? Hoy, Master Pops, actually, PWD ko daring aside. Pregnant woman disorder? Ano sa PWD? Person with disability. Ay! Diba, akong pasabot ba na nabaros na baka sukad? Wala, dali siya. Wala pa? Single ko daring Master Lagi. Pops. Mga pregnant woman manggod, mga pregnant nga mga babae, ginaduol gina sila sa mga lamok. Appealing gina sila sa mga mosquitoes. Attractive. Ba, Master Pops? Kaya nga no. Because tungod aning ilang mga dagan mga factors anang mo nang attracted ang mga Ako malagi Master Pops, baby. Di man ko pregi pero ngayong doolan man ko og lamok. kay because nagyapoy factor nga kaning body temperature. Kanang way digo bitaw? Oh no! Pero kaning muinit itong lawas, mas dulo nun ta sa lamok kay init man, mas kuan man ang dugo. So kung maghilantan ka, mas dulon ka sa lamok. Okay. No. Bukang ka, Master Pops. Ligo-ligo lagi pag may time. Ako namin ko daring aside, Master Pops. Lagi, dapat maligo kitang tanan ha. Uy. Ayaw kaluta ha. Anong katong kuhan? Sinakay? Si boyfriend ra ipakalutan. Bitaw, dagan salamat bitaw. Mura ta akong ipaambit sa imo. Ay, Master Pops. Pwede duha ang request? Ha? Pwede duha ang request? Pwede duha ang request pero i-band na kada ni sa MOR. Ikaw na nata para fair ha. Okay. Diba? Nga naman sa dansa. Wala ni lusot. Fine. Sunod na lang ha. Sige, Master Pops. Sige, ingat mo Thank you, diha sa bye-bye. libo God na. bless everyone. Jewel Villaflores sa Vispam. Uy, abangan! Si Winsett ug si Mary Filingera nag-collab. Mga nang ilang Vispap entry in the future.